Sir, mayong aga sir na nagapangitan nimo sa gawa sir, duha ka tawo individual. Sino daw sila? Parinte no nimo ni sila sir. Mangayo ko siya bulig. Dahil lang, natawag ko lang kung naka-on ba niya ako ang camera. Pangutan na Bardo kung anong pangalan nila. Sige sir. Madam. Sir. Ano ko nung inyong pangalan? Ako si Biwan. At ako naman si Bito. Sir. Pakihambal ka ganton nga. Di tayo Biwan. Kaga pa ang apelido ninyo sir. Ako si Bito Tokon. Tokon among apelido. Kailami, anak, kailami. Kaya nga mama, anak, igsoon ko. Ang nasi titaya be Tokon. Ang pakihambal na lang po nga, ako ang iyang uncle. Iyang uncle boards. Nga, radio DJ sa una. Sige sir. Balik lang ko na sir. Tambay lang mo na. Kadali lang sir. Sir. Pangalan na si Biwan o si Bito. Biwan? Bito? Ang ilang apelido sir. Tokon. Pakiklaro ko na vlog. Pakiklaro, Bi. Kailan ng mga tawanan na. Pamangkot ang ilang tinuod na pangalan, Bi. Ma'am, sir. Tinuod ko nun ninyo nga pangalan. Tinuod na mo nga pangalan na, pero... Sa mo naman ang mong tinod pangalan. Tinuod nga pangalan. Pero ang surname na kon, ako si Agata. Kagini si Agaton. Kami ang mga nakadiscover sa atom. Basi pwede kami kainom ka tubig nga maburubog na, Sir, ma'am, nalibog din ko ninyo, ma'am ba? Pasulot na lang kami to. Ano? Dili man kami, Pasunod na lang kami. dili man kami liwan nga tao. Ay, hindi magtamo na scammer. Oo, kadugo kami sa tagiya. Tanawa mi, kula may dala diri mga hinagiban og mga kwan. Oo, nakoy dala nga utan. Ignacia. Nagluto ko sa iyang paborito. Nakoy dala diri nga gata. Utan nga may gata. Ignacia palihog. Sige, sir. Dali lang yun, ma'am. Sir, si Agata ko no, sir, o Agato. Si Tia. O si Tiyo. Odoy, ako ang imo konsensya. Pasudlong ko ba sila? Pasudla. Marag nadumdum ako ang mga ginihimo nila sa kuwasan to. Sir, papasudlon ko ba, sir? O pauliong ko na lang? Dali lang. Pasud na lang. Ay, kamusta to? Ano daw ang palibos mo? Grabe na gini, dako-dako sa nga mansyon. Katong duwa ka oras na nga lakta na ita, gali kay basketball court, ya palang ganito. Tama yan. Grabe no? Ganun na pa tagalibot-libot. Oo, Plaza pa man di ay to. gani. Ay, Kaya nga binatlo og grabe no? katong kwan, katong suba. Do, kasan ulang ni nga bata. Swimming pool na ito nila. Gani, Grabe ha. perte. Di mabangpang. Di ba kaya? Di magaga. Abi man ako og parkinganan to sa kanang kwan. Sa kanang opisina sa gobyerno. Oo, Daghanag sakyanan. grabe lagi. Oo. Katugi na nagjaging daging tanga murag kwan nga murag covered court. Oh.
Tugpahan na dito ang helikopter. Oo. Kabiya. Porkita. Bida. Dong, ang sa negosyon ng imong amo. Siguro nagkuhan na nagdilig ba to? Nagdilog ba to? Sir, ang tinuod na ni Sir, nagsugod lang ni sa 1,000. Unsa to, no? Ano ba? Sa kalibo tapos baligya po sa kwan? Ang newspaper? Sa akong pagkahinomdaman ni bata sa una, mapisan yun eh. Pisa. Oo. Mo na akong paborito nga pamangkin. Mabod na akong paborito nga pamangkin. Sir, tama na na istorya, Sir. Sulod na kuno mo. Ay, doy. Idalon lang ni namon ismagol. Sige, ma'am. Dala lang ninyo na. But, darling, Sa malidalo na to, limpyo makain sa loob. dawi ako. Bitbita nga akon nga istipin. Sige. Ako natin. Nagdalong ka na nga akong sapatos sa kong buhay. Dala ka ng imo nga ang smagol mo. Spartan ba si Tamado ni Tayam? Dali na, kikipasulod na ta. Dali na. Anton! Anton! Uy, pagkagwapo sa imo na to. Dakong tawo. Akong tuaw. Walay lumping. Walay lumping. Gwapo na. Macho pa. Mura katong akong amigo. Oo. Si Tol Don Marco. Good morning kanimo. Oh, Guwapo na. macho pa. Anton, si tiya mo ni. Tiya mo ni Agata. Auntie? Oh, Anton, Baudoy. ako na nga imong tiyo. Baudoy. Si tiyo ni mo agato. Kapugwapo na kay dinablos ko. To, agato. To, agato in apple shake. To the left, to the right. Auntie? Maayo kay kilala mo pa kami. Hindi ka nakiti mo mabangbang to. Tama. Big time ka nakiti. Ka na. Abi, party magkabida ni angkol mo. Bisan sa pagsuro sagod-sagod lang kung tani namon si mo kini mo pagpiskwila dati. Di ka na makakapot mo kung wala nga amon nga giya kag amon nga bulig si mo. Tama. Kung wala ka na mo gibuligan sa una, kailan ka mahimong ingani. Oo. Kanang imong pulsiras. Traffic pulsiras siya doon mo. Grabe. Halin sa iyang palad hangtod sa siko. Kaya po kayang kulintas. Kaya dagko kayo. Murag ka din ah. Wala mo na lang yung bayo na doy, Anton. Auntie, uncle, lingkod sa mo. Anong gusto ninyo? Juice o Katong... tubig? Katong pagpatig nga Diyos to. Ha? Katong juice ko, Lord? Ang paborito ko ang Maxan Coffee. Sige, may problema na. Kakay tito mo, Dry Max Coffee. Tinod na. Siguro, sige, Ano? dahil lang, manawag ko. Grabe kita. To, ang figurin mo di. Tagahin man ako, bisaning pinakagamay mo nila. Auntie, uncle, padulong na ang inyong merienda. Sige. By the way, Wow. ano ba ang inyong tuyo nga naabot mo diri? Ay. Anong sino ang nagtudlo sa inyo nga diri ko nag-opisina? Ay. Nakita lang namon ni Teo mo sa newspaper, Abi. Okay. Nga ikaw na ang CEO sa kining nga kumpanya, oh. Kapi, ano? Daw kasan ulang gito ba? Bisan kami ni Angkol mo, hindi ka magpati. Tinod. Sa una, ano ka malangman? Na-amaze. Oo. Na-amaze Maniswa kami ka sa sang una. Tapos arikutoy. Ano? Patay. Tanawa pala subo mo. Pagkakwapo sa imo. Anong gamit mo nga sabon? Kanang ako ang produkto nga Glutaflex Ay, o whitening soap. Ambit- Sige nante, tagaan ta mo pambit inyo. talaga bitubi. Pag-uli. Oo. Katong dinapa-advertise niyo pag ito, katong pampatig abala. Aton Drive Max capsule. Oo, tagay si Angkol mo. Na. Ano man, di nakagwanta si uncle. Ayang buta. Butsin si Angkol. Kining imong anti. Sugid man lang na Higit-higit yan. Angkol mo matado. sa una. Ay, matuod man.
Nga mga kig ka. Matuot man. Sige, sikreto lang na ito na ito. O Basta. di, tanawon ta. Sige, by the way, ano ba gid ang tuyo ninyo? Ay, kadako gid siyang amon nga tuyo to ba? Diretsohon ka na lang. Diretso na. Diretso pa. To. Buligi kami. Oo, buligi kami. Maluoy ka. Buligi kami sa among Mga kasalanan nga nahimo kanimo. Sa matagad-law-law nga tanan to. Napasailuan ka na namon kag ang mga kinimo namon sa una. patawaran man kami. Tawara po kami. Kaya ikaw ginapatawad ka na namon. Pinansyal? Mo ba ninyo gusto, ante, uncle? Ay, pinansyal. Mau lang nga Oo, mong gusto. Sino mo nabi hindi kinanglan siyang pinansyal? Krisis na nga daan sa bungto ay to. Malabayakon si uncle mo, may kuana na siya. May maintenance na isa si uncle mo mayara na sa prostate. Tapos, taas pagod ang iyan ang sugar. Hamos na siguro nga rason. Bisan na nun ko kauyog, hindi dugit. Wala man yung problema, ate. Uncle, pwede ta mo pa adtuan sa mo ang company doctor. Ay, pero labayo eh, Magpa-check up. pagid amon dato. Pangadlaw-adlaw man lang ko tanin amon nga pangay ng lano ni uncle mo. Amon TV dito nga 32 inches. Hindi dumagana. Ti, mahanap doon namon nga kalimutaw ni uncle mo. Dapat tong dako-dako mambalato ha. Wala problema na, ate. Katong kasabit sa imo dito, akon dulang to. Wala problema na. Kay pangitaan ta nagpamaagi. Pero, Tapos, init naman subong nga panahon kay tingirinit. balang ko na imong pangayon. Bisan may Tagaan ta kag electric pan. hindi tanan na kagwanta si uncle mo ka electric pan to kay kung kaisa ko no magdikit lang ako kaniya gainit ang iyang lawas. Sana. Nami to tong bago katong split type na aircon balato haw. Katong 2 horsepower kay para sa kusina mabugnaw po do sahay. Nga man sa kusina, ante. Mainit. Nagaano mo sa kusina? Siyempre nagaluto kami, mainit. Dali lang. Samtang naga-istorya mong duha sa ako, ante. Uncle, Pila ba lang na tula? nagabalik sa kung una-unang inyong gihimo sa kuha sa una. Ay, O na nga. dulain naman tanan na nga istorya mo to. Ante, Butsing ganon, daw ginaboy-boy mo kami. dili man sa amo sila. Kutsiyo ron. Kami pa may rights ka na magboy-boy sa imo. Tungod kay nag-amo ka na sina, ha? Dili man, ante. Pagprangka na lang kung mabulig ka sa amon kung hindi. Kung sino pa tong ginakabig namon nga makabulig ka namon. Do amo pang do hindi ka dumdum. Halin ka man siyang una siyang gamay ka kami man nagatipan sa imo. Pero, ante, pranggahon ko ka mo. Sukat ng panahon nga gibiyaan. Ate, sige. Hiling ko gini. Oh, mamoy-boy ka. Wala ko ka pamoy-boy, ante. O tiga pang girl-girl eh. Ante? Malagtok tagayan ng tubig dire. Gusto ko katong playboard. Nangayo ba? Nangayo ba? Noy, basi katong may durodamil man nga tubig ka. Tagay itong, kuan, itong flavored nga water. Yatag dire. Tulo ha. Pa. To, limahan na lang kay baluno namon ni Uncle mo ang Limaha. duwa. Tagay cake dire. Salad o katong brownies. Ihatag dire. Ay, Tagay spaghetti. hindi ko sa tong brownies tani. Ton, hindi ko sa to. Anong gusto ni mo, ante? Katong blackies. Kasi gusto ni mo whiteys. Tong blackies. Mo salamat man. Nadumduman ko lang ang mapanahon nga. Kung dili ko matapos ang akong obra,
Dili ako makakaon. Nadumduman niyo ba to, te? Uncle? Darling, nadumduman mo pa ito? Ako ay doon ka dumdum. Darling, Huwag sa ko, no? Ano may gira? ay sus nano. Nadumduman mo pa daw to nga. Ginapakalain ta siya sa nguna? Wala daw sa Sa ginapakaon? ko, no? May nadumduman ka ba? Ang akong nadumduman. Ako lagi. Di siya pwede mukaon. O dili matapos ang obra. Ah, Naman to, di ba? ay oo. Nadumduman ko dun. Oo. Katong panahon nga, nagabunga ang bayabas, ta hindi siya magkakaon kung hindi mahulog. Tapos, atong santol, ta hindi man na siya kakaon kung hindi mahulog. Oo, kasi siyempre, ginabaligya ta. Talaga sa pagkaon, kaya wala pa man nahinog. Oo, kag-isa pa, yadi pa ta na ato makwartahan ta. Pero tong time, nga inyo kong gipalayas. Ay, darling. Bangon lang kay nabuak ang baso. Oo. Wala niyo kung diin ko natulog. Ay, oo, nadumduman ko. Darling, nadumduman mo katong nabuak ang baso nga sarten. Nabuak din ang Oo. baso na sat. Nabuak. Payo pa ang baso, mabuak. Diin ko ninyo gipatulog. Sa Gipatupad ko ninyo sa tangkal sa sa baboy. tangkal. Pero may muskit doon at totoo. Hindi na tatong ba na istorya kag mga sugilanon bala to. Tapos doon to. Move on doon kita. 2021 na. Dapat ang panahon ng pagmamahalan at pagbibigayan. Dapat magapatunga kang magapangibabaw sa imo. Gusto ko man tong kalimtan, ante. Pero gabalik-balik sa kung huna-una. Nagabalik-balik? Ay, tuod ka? Nagabalik-balik? Gabalik-balik, gagalibot-libot. Ay, Sa akong huna-una. kung amo, may milagro gidayan to kung natabuan lang. Tapos, maripagin ang ingimos ako, ha? Nadamdaman niyo kung agibakol ko ninyo. Darling, gibakol mo ni siya, ha? Huwag ibala ako ka pa patupa sa imo to. O sa ko, no? Gibakol Wala mo kami siya. ka pamakol. Oo. Ay to, wala na siyang kol mo gapamakol pero gapang balba lang na. Wala ko gapang bakol. Pero gapanipa. Ay to, Ante, pasayloan tamon ay. Uncle, Si angkol mo. gani nga mga ginhimo niyo sa kuha. Masakit tondo na. Hasta subong, nakapatik pa kini sa kung una-una ang ako tagipusoon. Doto. Tapos subong, mangayo magbulig ka na ako. To. Mangayo magbulig ka na ako. Hindi man tamon pagtabuga nga daw mat sa ayam to ay. Ato tanan kung Kung kamo sa sitwasyon ko, nakasala magig kami. ah, Ginapangayuan mo na sa kapatawaran. Sino ka ba lang nga hindi ka ba magpatawad? Kung ang Ginoo kabalo magpatawad sa nga ato mga kasalanan, dapat kita nga mga iyang mga binuhat ug taga-sumulunod, dapat kabalo pod magpatawad. Tama Sino na. ba lang magbuligan ay? Tama na. Hindi ka man makaabot sa sinanga estado kung wala pa siyang bulig namon ni angkol mo. Ah. Pero to, kami ni Auntie Nemo. Ako si Biwan. Ako si Bito. Oo. At kami ang Banana sin pajamas. tagay magtsansa ni Ante. Oo to. Nima, Tagaimik tsansa. kung nakasala kami sa udto, sa to sa ino. Ginaako ko na sa imo to. Nakasala ako sa buhat. Sa una-una. Sa hambal. Ginaako ko gaya na to. Pero ato tanan ginapangayuan ko gaya siyang kapatawaran. Ang Parte ka- subong to. Ginakonsensya man kami ni angkol mo. Parte man sa to sang pagdisiplina na mo sa ino. Oo. Parte man na to. Siguro hindi man namon mapugna ng amon nga emosyon sang una. Nga kami lang nagauna kaon tapos kung mga salin-salin imo. grabe. Ato tanan to.
Kinapasayloan namon to Ka? To. Tonton, Anton. Ton, pahidi ng imong mga luha kag ang imong mga sipo. Oo. Sige, Ginapatawad mo na kami, Ton. wala pa. Unsa ko na. Ati, kung hindi mo man lang kami dawaton bilang tiya mo, gani, bisang kabigon mo na lang kami nga parente mo. Ay mo na problema ka na mo na. Sige lang, te. Angkol, Puli na lang to, Doy. kung mga hayo magbulig sa pinansyal, di ko magarantiya sa inyo kini. Ay, Doy. Pero kung Ari na lang gali ang listahan na lista na namon ni Angkol mo. may listahan na. Oo, para hindi na ikaw mabudlayan ka nga saldira. Oo. Doy, puligi man damon. Balik na lang sa sunod semana, auntie. Ang amon dito nga balay, Doy. Buslot-busluton doon. Ang amon ding-ding dito nga nipa. Naghambal gani kami ni Angkol mo. Bisan magtaliwan kami, gusto man namon siguro ipaglas ang palibot. Tapos atong lababo, wala. Dumduman mo tong ginaparigusan ka namon sa nguna sa babaw sang lababo. Bawdoy, nahugmak na ato. Gusto man tani namon ni Balistan. Angkol mo, ipapursilin na mo na to. Balik lang ka mo sunod semana. Baw, Ha? padugayan mo pagid na. Subong, ihatag ko na sa inyo ang inyong panggasto para sa medisina. Pero kung ayuda sa pagpakayo sa inyong balay, Ati, sa sunod semana na lang, auntie, angkol. ati sige, masugot kami, Doy. Pero Doy, bisan pang medical na lang kung tani namon sa amon pang adlaw-adlaw. Tani, Doy, patakdi man tamon wifi. Bisan ba ilang naanahin ng balay, Sunod semana, auntie. Ihatag ko kay ninyo. Katong 300 Mbps lang, Doy, para hindi man magpilit-pilit ang signal. 5G. Oo, Sunod semana, salamat gidoy maghuna-huna ko. Subong. Bawdoy, kanami sang imong nga bitsel. Basi pwede ko ini mapangayo. Ulamon ko lang Dala, auntie. Salamat, Doy, Salamat. Mabalik ka. Pangayoon ko ang numero mo, bis. Okay. Gwapo kayo ni mong tabi. Mm-mm. Ay, Gwapo Doy. kayo lang tawon na ugkon. Doy. Ginutdan gali kami kuryente ni ang mo. Ano nagangyo? Ara na datanan sa listahan. Pwede na mo da piliun kung ano ang una mo. Sige, auntie. Oo. Sige, angkol. O, salamat, Gid. Salamat. Ang pitsil, hulamon ko lang, Anton, pwede ba na mo dalo ni among mga merinda? Ay, darling. Ari, may silupin ako. Bawdoy, pasensya ka na. Pasensya ka na, si auntie mo. Para ini sa amon nga uti. Sige na. Adoy, Malakat na me. O, Doy. Salamat kayo. Salamat, Ang kinala na Doy. din ako ang imong susi sa BMW. Doy. Gang, Darling, kasaman. hangyo ado lang ning lamisa, pi. Te, basi gusto ni mo, dalaw na lang nga mo ang kasit og kani nga mong dormat. Okay ra na. Ay, kung ipadala mo naman lang, hindi kita kon magburo-baliban. Utangi. Doy! Oh, salamat, gid ha.